Mental Health Board gipurma sa siyudad sa Mandawi aron makahanay og mga programa kabahin niini alang sa mga residente. Ani ang report ni Nico Sereno. Sa pagkapasar sa Mental Health Ordinance sa Mandawi o sa pagpirma sa mayor niini, giumol na ang magsilbing Mental Health Board multi-sectoral nga grupo aron maimupanday og mga lagda kabahin sa mental health. Naglangkob niini taga City Health, CSWS, Substance Abuse Prevention Office, SK, DepEd, DILG, Budget Office ug uban pa nga mga departamento. Karong hapon ang unang meeting sa board. Considering rising pod ang mental health incidents, so we really need to have a special look or consideration in relation to mental health. Buo tutukan sa syudad ang pag-andam og mga palisiya alang sa mental health issues ug unsaon pagsagubang niini. Planong tutukan karon ang pagpaabot sa mental health services ug consultation sa kabaranggayan. As implemented by Mayor sa EO, he require pod niya tanan mga barangays to make their own mental health committees. So, mura siya o kanang, in a way, ang policy implemented by, will be determined by the Mental Health Board. Lakip sa miyembro sa Mental Health Board ang Department of Education. Sila sab maikasugyot ngadto sa board alang sa mga programa ug unsa pay maabag sa mga eskwelahan aron makatabang sa mental health sa kabataan. Kanang information unsay mga possible trigger points sa mga bata, unsay mga possible nilang kanang signs, no, if naa sila gi-go through nga mga mental health concerns. So naan natay mga programs ni DepEd gyud ever since pandemic unya gipadayon na nato hantud karon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.